Mga kabarangay, kininausab ang inyong Papa Cholo para sa laing sugilanon sa kinabuhi, gugma ug paglaom. Kini ang Barangay Love Stories din ang matag storya usa ka kahayag sa atong mga kasing-kasing. Dali, maminaw ta. Ang atong mga ginikanan maoy nagdaan nato sa kalibutan. Busa angay natong tahuron sila. Pero unsa kaha kun uwahin na ang tanan? Ikaw ka barangay, unsa ka dako ang imong gugma sa imong ginikanan? Hello mga suki na mong kapuso o kabarangay. Laing panag-uban na usab dato diin laing sugilanon sa gugma mo atong hatagan sa pagtagad karon. Pinada kini ni Gerson nga giuluhan taog. Why wow? Dear Papa Cholo, una ko sugdan ang akong storya, gusto ko magpaila. Ako dahil si Gerson, 29 anyos ug nagtrabaho isip payroll assistant sa pribadong kumpanya diri sa Cebu. Pero natawag nagdako ko sa among probinsya sa Leyte. Naginusara ko nga anak sa akong mga ginikanan nga mga gagmay nga tao o mas nailhan nga midget o unano. 3 ka metros lang ang ilang gitas-on. Ako, average ang akong height. Bisan pa niining tanan, ang akong amahan nga si Tonyo usa ka kugihan ug buotan nga tawo nga kusinero sa sikat nga lugawan sa among lungsod, kay maayo kayo siya magluto og lugaw ug uban pang mga putahe nga gibaligya didto. Ang akong inahan usa ka manikurista ug masahista. Tungod sa ilang natural nga diskarte, ilang napadayon ang akong edukasyon gikan sa kindergarten hangtod na sa college. Pero dihang nag-college ko, daghan na kaayo ang mibuli o midaog-daog nako. Hangtod nga nagpasulabi na ang akong insecurities ug ang akong pagkalagot sa akong mga ginikanan kun nganong mga unano pa ang akong mga ginikanan. Aray! Hinaya ma! Sikit kayo! Mas masakitan ko magsigig kag langas diha. Kibutangan na kog ayos nimo mga bunog. Anak sa boy, nganong nakigaway man ka? Dili ka man ingon ni anak ka di adto. Matingagyo ron imong amahang makakita nimo. Saong di ko makikaway. Gibuli ko sa mga barkada. Unsay gibuli? Kinsa man ha kay ipabarangay nato? Ngitap ko ka gubot. Kinsa may nakulatahan nato, ako ba? Ikaw ang nanging tagubot. O kung sa may hinungdang gibuli ka manila. Mutanap yung ka. Bagot ubyos. Siyempre, saan yung papa? Bahin na basab nis among pagkaunano, Gerson? Unsa pa? Manira ang rason. Ang mga tao kanunay padungog-dungog nako kung makakita sila nako. Daghang kay sila isulti makapasakit. Ingon sila, gisumpa ko na akong pamilya. Anak ko nukos maligno. Diwindi ko nung mahimo yung apo kay diwindi ko nuko. Kalagot? Mutuo ka sa ilang giingon. Di ba giingnan ka na sa imong papa nga ipagawas lang sa pikas dungga ng ilang ipanulte. Kung kibuhat pa na nimo, dili ka maingon ini ron. Pero hangtod ka saman nga ako ng buhaton ma. Unsa ba ni tabo dire? Dini ha, unsa? Jason. Nga nangingon ana man imong itsura. Nay, imong anak to niyo, nakig-away sa mga batanong lalaki. Gibuli ko no. Sakto sa sila pa. Malas kay kuno ko. Kaya nahimo kong ginikanan kamo. Nataw pa ako sa normal nga pamilya, di ta miserable akong kinabuhi ron. Unsa na imong gipanulti, Gerson? Lisod pagdawaton ang kamatuoran nga ingon miini sa imong amahan? Imbis nga magpaapekto ka sa isulti sa uban? Di man ko parehan nyo ma. Wa man ko'y disability ngayon nana. Pero samtang naapa mo, pero may magsunod-sunod na ko ang sumpas ng pagkainano. Hoy. Bastos ka ha, sobra ka na.
Bastos kang istorya. Wa ka na respeto sa imong mama ug nako. Mao ba ka nang imong nakatuna sa eskwelahan, ha? Ha? Sayang ang among pagpa-eskwela nimo. Kung haid kayong tabas sa imong dila. Ano sukom ka pa? Untaw ang kumataw ng kalibutan na, oy. O ka, namatay lang ko sa bata pa ko. Para dili ko mabuhi ngayon muna ini. Kung makalayas pa rin ako, mulayas man ko. Buisit kang bataa ka, ha? Aray pa! Tonyo, anong ginapatan mo man imong anak, oy? May kanay kay. Mara na akong gibuhat niya. Dili man ko kaabo siyang Ba, buak kita ta na bagol-bagol niya. Kung makabot pa to. Pwede ba tigang patiran pa? Si, suhi! Bisag taas ka! Kus galing ko mo ko no! Husto na gud mong duha. Jerison, ayaw pa sakiti imong amahan, oy. Mahadlok itong kas Ginoo. Imuming mga ginikanan. O ikaw, Tonyo, kinapatan mo pa nga tong anak? Nakadugang ka lang sakit siyang lawas. Magkalagot imong anak, oy! Murag si Kinsa! Way utang ka pubuton! Way wow! Way uwaw na kung way uwaw. Pero na uwaw ko nga kamoy nahimo na kong ginikanan. Oh, gusto nyo na kang padugol ko ng imong baba, ha? Dali, dali, dali! Hunong na lagi mo! Pisit ba din yung duha, oy? Kay bago nga di na nako madawat og mahigugma sa akong mga ginikanan Papa Cholo. Busa naningkamot ko nga muundang sa akong trabaho og mutrabaho uban sa akong mga higala. Ang akong tumong mao ang pagpalayo sa akong mga ginikanan ug pagsugod sa pagpuyo sa laing dapit. Nahuna-huna ko nga mas maayo pa nga magpalayo na lang sa among lugar kaysa magda sa sumpa sa ilang kahimtang Papa Cholo. Nalipay kay ko nga nakahuman ko sa college sa kursong financial management. Nakahukom ko nga moadto sa Cebu aron malayo nila. Nakahuna-huna ko. Putlo na ko ang akong koneksyon nila para magmalinawon ko, Papa Cholo. Og sa akong pagpanimpad sa Cebu, nakatrabaho ko og nakaila ko ang usa ka babae nga nahimo kong hinigugma. Milabay ang pipila ka tuig sa wa damha, mikontak nako ang akong inahan. Kisam ning nanawag sa isbuntag, oy. Hello? Hello? Jerson, anak. Oh, ma! Kayod lang. Giusan us pakibawas bago na ko numero. Nangutan ako sa imong igagaw. Jerson, ganong nag-ilis ka mag-number? Naglisod ko pag-kontak nimo. Ug wa na nasab ka manawag namo. Busy ko sa trabaho, ma. Huwag nawasan akong SIM card. Bisan na. Nahimaubot ka sa among numero. Wa ka ba mingawa namo, anak? Wa na gyud mi makadungogi ka nimo sukad nga nagsugod ka sa pagtrabaho diya. Og nagpalayo namo. Gusto ka may bawas tinuod, ma? Okay. Sultihan ta ka. Aron mahunong na ka. Huwag kumingawan yung papa. Kalimtan ta naman mo. Masilom naman ako kinabuhi sukad nga may buwag ko ninyo. Buot ipasabot. Dugay ka nang nagplanong mo biya din og manarbaho aron mahilayo ka namo sa imong papa. Mao na, ma. Wa ba niyo batiya kung anong wa ko manawag ninyo? Wa na ko'y panahon yung papa. Gusto na ko ipanahan akong kinabuhi din Cebu. Kung mangutana ko, kung nalipay ba ko, ay kabalakay kamalipayon ko. Mas may dire. Way manungog, gabisag kisa musultin ako nga inano ko na ako mangginikanan. Layo naman ko ninyo. Di na kong balik na sa ato eh. Di na kong balik yung papa. Wa kay uwaw nga pagkaanak. Humasa ka na namong nabuhat para nimo. Nahibaw ka bang unsa kasakit madungog gani nakagustong makakita namo. Wa na ba gyud kay kamay nga pagpakabana namo sa imong amahan, Jerson? Wa na. Ug ayaw ko basuras ng pagpadakon ako kay responsibilidad na nyo nga rin ako. Nasakit ang imong amahan, Jerson. Wa ka man lay konsensyang mo sulti o gigon ni Ana. Oh, kung nasakit sa papa, di na sa ospital. Ay ko pagkusin siya, ha? Kanili ko tabla na na. Anak, may mo pag-usba ng imong kinaiya?
Kami sa imong amahan ang kinahanglan nimo. Naa siya sa ospital kay gihilatan o giubo. Matod pa sa doktor, pneumonia ang iyang sakit. Gusto ko no kaniyang makita kay gimingaw na siya nimo, Gerson. Gimingaw ko nimo, anak. Sorry ma, di na ko ihatag imong gusto. Nako'y trabaho diri. Di ko gustong mo ana, di na. Imposible kay nga buhaton ako ng gusto nimo. Makahimo naman ko sa pagkatimas ko kaugalingon. Ako naman ko. Di na ba yun mausap ng imong hunahuna? Ingon ana na ba yun kakaway kasing-kasing nga pagkaanak? Respetahin lang gud akong gusto, ma. Di lang nato paabton sa punto nga magpasakitay pa ta. Anak! Okay na, kinahanglan akong pagunan ni tawag. Ako ilang buhaton. Samukan ko ni muda. Nakaniyot lang, anak, Gerson! Pahamak na ako igagaw eh. Kinahanglan nga mag-ilis sa kuglaing number ini. Kalagot! Tawag akong dautan nga anak. Way uwaw og di mapasalamaton. Apan mas gusto nako ang akong kalinaw nga wa sila kaysa ibalik sila sa akong kinabuhi uban sa mga pagdaog-daog sa mga tao. Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga di nako gusto nga magsubli pa ang di maayong mga kasinatian nga akong nasinati sa akong pagkabatanon. Mao nga kung kinahanglan ko nga mupalayo gikan kanila, buhaton ako. So kaniadto wa na gyud manawag og misamok pa ang akong inahan. Hangtod nga gisultihan ko sa akong igagaw ang tinuod nga rason sa pagpakahilom sa akong inahan, Papa Cholo. Kinitungod kay ang akong amahan namatay. Ang kunon ko nga murag ni hunong ang akong kalibutan kay daw sa natinuod ang gisulti ko sa akong uyab nga si Daisy nga patay na ang akong mga ginikanan. Nag-breakdown gyud ko sa kiliran sa akong hinigugma og lakip siya naglibog. Ug didto ko gi-explain niya ang tanan. Ug ang rason nganong gikalagutan ko ang akong mga ginikanan. Sa primero nasuko si Daisy nako pero sa katapusan mibati siya kaluoy nako. Hangtod nga giamaman ko niya o gisultihan nga kinahanglang duawon ko ang akong inahan balik sa among lugar. Nahadlo ko sa mamahimong reaksyon sa akong mama kung makakita ko niya. Ug sa dihang nagkita mi, imbis mainiton nga gakos ug hawk ang iyang itimbaya nako, kalagot iyang gibati ni adtong higayuna. May naong ka pang ikapakita saya sa imong amahan! Sa kabuhi pa siya maski mo nga linawa! Sorry ma. Kung nahibaw pa lang kung mao ni mahitabo, may paulit tanayin ko. Salbahis ka, way sama! Ma! Gusto naman, isakitan ko ma. Gusto na. Kisakitan ka? Dili pa na igo kay kay uwaw nga pagkaanak. Pagka kay kagdaw mi uli dirin, diin patay ng imong amahan. Kung buotan ka pagkaanak, dili uta di mahitabo sa imong amahan. Nahibaw ka ba nga hangtod sa katapusan niyang gininhawa? Ang imungan ang iyang gisangpit, Gerson! Pa, sorry kay kay pa. Pasaylo ako. Gaw, sabta lang una imong mama. Dili biya lalim yang giagian ron. Bisag buhila ka pagdugo! Dili na mabuhi ang imong amahan! O bisag mangayo ka pagpasaylo nako! Dili di ka mapasaylo, Gerson! Naibaw kong salbahis kong pagkaanak ma. Sorry. Gidaw ko pag-ayos kong emosyon. Ipasagdan ko nga masuod sa kung ang isulti sa mga tao. O nawadan kong respeto ninyong papa. Unta, nakahuna-una ka ni anak ka ni Anto! Dili ka ron nga imong amahan! Dili na makadungog sa imong mga pagmahay! Maayo ka na mong gipadako, bisag ingon mi niini. Mga unano mi, nagkugi mi para mahatagan kag may kinabuhi. Pero sa imong
Palihog. Masagdi ko. Gusto ko makauban si Papa bisas katapusan ni kayon. Unsa? Gusto ni mong ikauban ng imong amahan? Patay na siya! Mabati pa ba niya imong presensya? Dili na! Kung naapaunta ka, kung niuli ka para atibanon siya, dili unta ka magmahay-mahay ron. Sa ni mo namatay imong amahan, Gerson. Ipatay ni mo siya! O ikaw sabang mo patay na ako kundi ka mo biyahe ning baya! Ma! Gawas lang una. Pasagdi lang una imong mama. Tiya, ayaw palabis imong gibati, ha? Unsa pa gipaabot mo? Layas na pa! Balik sa espino kundi kagikan! Tita, palihog. Gusto ni Gerson nga makakita sa iyang amahan. Tuguti lang siya, please. Ayaw sa papahuwa, ah. O kinsa ka, ha? Ganong ginapiga ni mo ning way uwaw nga lalaki? Ako na si Daisy, tita. Uyab ko ni Gerson. Nanikamot po ko nga kumbinsiyon siya nga muuli para makikita nimo. Nasuko po gani ko niya sa iyang gibuhat, pero naluoy sab ko sa laing bahin. Busa palihog, iya sa papawa, tita. Pasalamat ka, Jerison. Nga naa kay uyab sama ni Daisy. Kung dili patungod niya, kipapahawa niya tika sa kong bahay. Puwisit ka! Pagkakag daog, magpakita pa na ako. Ang Diyos na bahala di mo sa imong pagkaway-uwaw! Nakasabot ko nga dagan sa akong mga higala ang nasuko nako tungod sa di maayo na akong pagtratar sa akong mga ginikanan. Nasuko ko sa akong kaugalingon ni atong tungura. Dagan kay pagmahay sa kinabuhi ug kahibaw ko nga uwahin na ang tanan kay wa na ang akong papa. Pero naara gihapon ang akong mama. Mao nga nakaingon ko sa akong kaugalingon nga gusto kong mubawi niya, Papa Cholo. Wa ko kay bawon saon pagsugod sa akong kinabuhi. Naguulyod ko. Apan swerte nga gipasensyahan ko ni Daisy. Siya nakig-uban ako sa mga panahon nga dako ang akong kasubo. Nagsugod na kong nalamdagan sa angay na akong buhaton aron makabawi ko sa akong mama. Gerson, halos wala mo matandog ang akong giluto para nimo. Unsaon man nimo paglig-on kung dili ka mo kaon. Masakit yun ka. Sorry, Daisy. Walang gikugana. Nakasabot ko nga may yun na may isulti ka ba? Maminaw ko nimo. Bahin ba ka na sa imong mama? Wa gyapon niya tubaga akong tawag. Wa sa simutubag sa akong mga text message. Gusto kong uli ug makiguban niya pero nahadlo ko. Sorry kas ko pagkasalbahay sila ba? Kung mabakoy pala untan ako ang tanan, mas mayon ta akong pagtatar nila kay nagkinahanglan sila og gugma o pagsabot kaysa bugal-bugal og diskriminasyon. Pero gibuhatan nimo ang tanan nga makauli ka, di ba? Sa pagkakaroon, ikaw na nga nagbasol ka. Nga i-acknowledge nimo ang imong mga sayop. Sakto ka, di na nimo mapalik pa ang nangagi. Gusto si Mama. Ako hinungdang namatay si Papa. Gerson, ayaw kayo ipaubos ang imong kaugalingon. Sigurado ko nga dili gusto sa imong amahan nga basulo nimo ang imong kaugalingon. Ug ang imong inahan tingali. Nasulti lang to niya tungod sa iyang kaguol ug kalakot. Unta. Pero mga puong sa kong inahan, nabati ko ang kabukat sa tanan niyang ipanulti. Nahibaw ko. Deserve niya na ako. Pero, uwahin na nga ako mga pagmahay. Pero pwede paghapon ka magsugod, Gerson. Nagtuo ko ako nga hatagan ni mo panahon ang imong inahan. Magkahuna-huna siya og
makaambura siya nga ikaw pagyapon ang iyang anak. Sigurado ko nga, mapasaylo ka na usab niya. Hinaot nga ingon lang unta ni Ana. Kaya gusto ko muli sa akong yuta na tawan. Gusto ko mabawi sa akong ama. Gusto na ko nga matulid ang mga sayop nga ako nahimo sa akong ginikanan. O nga, mapasaylo ko sa akong inahan. Ayaw give up, Gerson. Ayaw kabalaka, ni ako uban nimo. Di ko kapuyon kay nakita man ako na kamot ka nga mahimong buutan nga anak ug makigbalik ka sa imong inahan, maguli mo. Salamat ha. Miunong ka na ako. Nagtubi akong buwagan ko nimo. Nga nasuko ka. Pero, wa ko na upyay. Naara kayapon ka. I love you, Gerson. Ug mituo ko nga magbag-o ka ug mahimong maayong anak sa imong inahan. Mahimo nimong bawion ang imong mga pagkuwang. Lisod sa unang tingali pero mas lisod kung maginusara ka, di ba? I love you, Daisy. I love you too. O sige na. Kaon na. Nakasiguro ko nga. Mukaon ka na nining giandam na ko nimo. Oo, basta sawaan ko nimo. Kana na di ay. Bisag hungiton pati ka. Oh, open your mouth. Love sad, uy. Swerte kay ko nga gihatag ni God na ako si Daisy. Nga bisag lisod, gisugdan ako ang pagtulid sa akong mga sayop o mubawi sa naginusarang ginikanan nga naanak ko. Mao kana ang akong mama. Kanunay na kong mag-adtuan sa amo og gipakita ko sa akong inahan ang pag-atiman ko niya. Paglabay sa usa ka tuig, bugnaw paghihapon ang pagtagad sa akong inahan Papa Cholo. Mag-adtungan hilang ko sa Leyte og Cebu kay naaaman gihapon ang trabaho dinhi. Pero usa ka adlaw, giingnan ko sa akong igagaw nga na-confine si mama sa ospital tungod sa taas nga hilanat. May pauli dayon ko. Papa Cholo, apan uwahin na ang akong pag-abot kay namatay sa dengue ang akong mama. Wa ko kay baw unsaon pagsugod kay nailon ako sa akong mga ginikanan. Human sa pila ka tuig na ang milabay, napay mga gabi nga di ko makatug og maayo. Papa Cholo, kanunay kong magdamgo sa akong mga ginikanan. Gimingaw sab ko nila sa tanang panahon. Daghan kay kong pagmahay. Unta, makagugol pa unta kong panahon uban nila kaysa padayon nilang pagbasol sa sitwasyon o kondisyon nga di nila gusto. Naningkamot ko nga mamahimong maayong tao. Kahibaw ko nga girespeto ko nila isip ilang anak bisag naa na sila sa kinabuhing dayon. Salamat Papa Cholo kung gipili nimo nga ipasundayag ang akong istorya. Nang hinaot ko nga ang akong mga kasinatian sa kinabuhi magsilbing leksyon sa akong mga anak. Mahalo nato ang atong mga ginikanan ilabi na nga gibuhat nila ang tanan para mamaayo ang atong pagdako. Dinhi lang og kutob and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso o kabarangay Gerson. Salamat kabarangay sa inyong pagpaminaw sa Barangay Love Stories. Hinaot nga nakahatag kini ninyo og pagtulunan og inspirasyon ang matag istorya nga atong i-share diha kaninyo. Hangtod sa sunod higayon kabarangay ug salamat.